Hi ma'am, good morning. Yes. Nakikuta question para sa imo. Siguraduhan lang putaw ko mo. Sigurado apod maka-answer ka ha. Alaw. Nakoy 30. Nakoy 30. 30. Tapos ihatag nako ang G's. Oh, dahil. Pila na bilin sa imo? Yatag ni mo ang G's. Na ay nabilin, pilay nabilin. Uy, pamati, 40. Once again, nakoy 30. Oh. Tapos ihatag nako ang G's. Pila na bilin sa imo? G's. Wrong. Ano man? G's naman. Wrong. Nakay 30, yatag ni mo ang G's. Di G's lang ako ah. Wrong. Sa lugar. Nakoy 30. Tapos gihatag nako ang G's. Pila na bilin sa imo? Sa ako, ay wala. Huwag mo ka naghatag sa ako. Yeah! Kira mo? Kau kira ka? Kutaw. Oh. Nakoy 30. Akong gihatag ang G's. Pila na bilin sa imo? Nakoy 30, akong gihatag ang G's. Pila na bilin sa imo? 20? Wrong. Kutaw pa more. Nakoy 30, akong gihatag ang G's. Pila na bilin sa imo? Pila? Wrong gyapon. Nakoy 30, akong gihatag ang G's, pila na bilin sa imo? Ha? Wala. Ha? Wala. Nga naman. Dili man sinimo sa iya gihatag ang G sa lain man. Correct! Bill! Dili man ako ba? Dili man ako. Nakoy 30, gihatag na ako ang G's. Pila na bilin sa imo? Wrong. Nakoy 30, gihatag na ako ang G's. Pila na bilin sa imo? Wala man kay imo man kung kwartahan. Correct! Maila na gyud ani kung sa gyud ang kuan gyud ang nice kay mahimong manager. Maila na gyud.